Moabot na sa 80% ka mga barangay kapitan sa habagatan o amihanang bahin sa syudad sa Sugbo ang nipadayag sa ilang pagdagan karong umaabot nga barangay election ning tuiga. Gani, iyahay nag-canvas sa ilang lineups ang mga magpapili pagkakapitan og SK chairman. Gibutyag ni Vicente Inting Ismenia, Pangulo sa Barangay Affairs Office, Conbao, nga nagpunay nagsuroy-suroy sa matag sityo sa ilang barangay ang mga mulangsad aron mailhan sa ilang mga konstituwente. Dili pa nato sila matawag og final until nga makapile na sila sa ilahang certification para sa candidate, no? Ang ato ra gyud panawagan no sa subay sa direktiba sa atong mayor nga sa Mayor Mike Rama, niingon gayud siya nga karong panahon na og mahimo lang gyud dili lang tao sa maghisgot anang politika. Panawagan lang yun nato sa atong mga leader unta. Nanawagan si Ismenia nga subay sa direktiba sa mayor nga dili una maghisgot og politika sa pagkakaron, sanglit Oktubre pa man ang piniliay. Kinahanglang makita sa mga konstituwente ang tinuray nilang serbisyo. Wala pa may dapita kay wala pa man ang direktiba sa atong mayor, no? Nga basta nga ang panawagan lang yun sa mayor katong mga nanarbaho sa City Hall, dili man ito kalikaya, naamagod sila, kung na man sila nga managan sila, dapat mo tender sila sa ilang resignation. Ang COMELEC Cebu City sa ilang bahin, may pahibalo nga naa na sila pa sa paglimpyo sa ilang master list sa mga botante. Tangtango nila ang pangan sa mga botante nga nangamatay na, nibalhin og laing puloy-anan ug katong mga nagdubli og mga records. Gibutyag sa daga COMELEC ang calendar of activities karong 2023 barangay ug SK elections. Sa petsa sa Hulyo 3 kutob Hulyo 7, 2023 ang filing of candidacy. Sa petsa sa Hulyo 3 kutob Nobyembre 14, 2023 ang election period o gun ban. Sa petsa sa Hulyo 8 kutob sa Oktubre 18, 2023 kay gidili ang pagpangampanya. Sa Oktubre 19 hangtod 28, 2023 ang schedule sa campaign period. Sa Oktubre 29 kutob 30, 2023 mauni ang liquor ban o gidili na ang pagpangampanya. Sa Oktubre 30, 2023, ang election day, alas 7 sa buntag hantod sa alas 3 sa hapon ang oras pagbutar sa mga botante. Sa Nobyembre 29, 2023, mao ang katapusang adlaw pagsumiter sa SOSE, Statement of Contribution and Expenditure. Matod sa taga-COMELEC, nga ilang ipagawa sa election period ang mga prohibited acts aron matagaan og giya ang mga kandidato og walay kagubot og kasamok nga mahitabo sa umaabot nga 2023 barangay ug SK elections. Sa pagkakaroon na ata sa stage nga nag-finalize sa kanang gitawag nato nga project of precincts. Kaning project of precincts, diri niyo makita pilay sud sa usa ka presinto o kung kinsay sulod na diha na registrado na diha kapital. Kini ang balita. Maria Charis Baino Pineda, Cebu City News.